Tawa mo to eh. Ayo. Ayo. Ay. Si ato. Namoy lollipop. Para sa akong apo ba? Nanay lollipop. Na? Nay, lollipop dire. Para sa inyo po? Oo. Usan lang ka buhok, Busing? Pila man di Busing? Pisos. Busing? Dada, Busing oh. Wow! Ano mo problema? Di na piki, Busing? Okay. Nakaigamay. Nakaigamay. Yun. May gamay. Busing ito ang gamay. Dili ako.